The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Ephesians 2:4-7. But God, who is rich in mercy, because of his great love with which he loved us, even when we were dead in trespasses, made us alive together with Christ. By grace you have been saved, and raised us up together, and made us sit together in the heavenly places in Christ Jesus, that in the ages to come he might show the exceeding riches of his grace and his kindness toward us in Christ Jesus. Colossians 3:1-2. If then you were raised with Christ, seek those things which are above, where Christ is, sitting at the right hand of God. Set your mind on the things above, not on things on the earth. Galatians 2:20. I have been crucified with Christ. It is no longer I who live, but Christ lives in me. And the life which I now live in the flesh, I live by faith in the Son of God, who loved me and gave himself for me. 2 Timothy 4:7-8. I have fought the good fight. I have finished the race. I have kept the faith. Finally, there is laid up for me the crown of righteousness, which the Lord, the righteous judge, will give to me on that day, and not to me only, but also to all who have loved his appearing. James 1:5-6. If any of you lacks wisdom, let him ask of God, who gives to all liberally and without reproach, and it will be given to him. But let him ask in faith, with no doubting, for he who doubts is like a wave of the sea, driven and tossed by the wind. Proverbs 14:16. A wise man fears and departs from evil, but a fool rages and is self-confident. Sa dili pa kita mga padayon sa atong adlaw tulumanon sa pagtuon sa balaang pulong sa Dios, gikinahanglan ng atong pagsusi sa tagsa-tagsa nato kakalag, mao naman kini nga atong naandan. Kinahanglan natong isugid ang tanan natong mga salang nahimo nining adlaw. Otherwise, kini mahimo lamang babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. 1 John 1:9 kanayon. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Alang kanimo higala, nga wala pa'y kalwasan diha sa imong kalag. Tutuki pagayo ang pamulong sa Dios diha sa Acts 16:31 kanayon kini. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Busa, magambot na sa hilom, agi og pagmangandam. Balaan na mo nga Diyos, nagpasalamat kami kanimo, ninilayan sa mga adlaw nga imong gipadhangat kanamo. Buhi pa kami, nining among lawas kini
timailhan nga ang imong plano nagapadayon pa sa paglihok nga ni sa among tagsa sa kakalag. Salamat o Dios sa imong pagkamatinumanon sa imong mga saad. Nining adlaw among pahimuslan sa imong grasya. Bisan dili kami takos. Gani ang pagkabuhi namo dili kami takos. Panikaw nagapadayon pagayod sa pagsangkap kanamo sa tanan namong mga gikinahanglan. Busa uban ni kami karon sa among pagpadayon sa pagtuon sa dugang pangkamaturan. Ilabi na nining among uluhan nga duputan sa pagtuon. Man labing minungdanon kini alang sa among tagsa-tagsa kakalag nga pagkinabuhing Kristohanon. Uban ni kami pinagis pagtudlo kanamos bala ang Espiritu Santo. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, mga higala, mga igsoon diyan ni Kristo. Welcome kaninyong tanan. Okay. Padayon kita sa atong gibiyaan nga niya pa man kita sa atong tunanan nga adding to the gospel a great danger. Usa kada kong kapiligruhan niadtong mga dugang sa maayong balita sa kaluwasan mo na nga atong giduputan ang mga punto sa doktrina bahin sa kaluwasan aron sa ingon niya na kini masilsil gyud sa atong alimpatakan sa atong kalag aron dili na kita madda sa mga paglingla sa mga mini nga mga pagtudlo ilab na ang sangyaw sa maayong balita sa kaluwasan nga sinagulan, inusob o unsa pa nga ilang gidugangan ba? So kini dakong kapiligruhan. And in fact, God curses those who do this. Busa ato ipadayon karon diin kita mo hunong sa atong pagtuon kagahapon. Una sa tanan. Ingon nga ang paghatag o katagbawan, propitiation sa English, didto sa cross, bahin man patumong sa Dios. Maingon man usab, ang pagpasiguli didto sa cross, patumong ngadto sa tao. Ang pagpasiguli, nagalangkob o nagalukop sa tanan nga gibuhat ni Kristo dito sa krus. Aron sa pagtangtang sa balabag alang sa tanang katawhan. Wala na gayoy mahimo ang tao aron sa pagtangtang sa balabag tali kaniya sa Dios. Nabuhat ng tanan ni Hesukristo. Ang Dios nahatagan na og katagbawan ang tao na pasiguli na. Ang ikatulong pulong ato ipadayon sa paghisgot mao ang irene nga gihubad kini sa Visayan og panagdait. Ang kalinaw sa kalibutan tali sa mga kanasura niini Isaias 2:4. Dili mao ang misyon ni Hesukristo atol sa iyang unang pag-anhi. Dinhi niining bersikulo ang kalinaw nagapadayag og tataw sa mga sangputanan sa makaluwas nga buhat ni Kristo dito sa cross, ang pagtangtang sa balabag. Mianhi siya aron sa pagtanyag og kalinaw tali sa Dios ug sa mga katawhan sa iyang mga kaaway. Roma 5:10. Ang Dios pinagi kang Kristo nagpasiguli sa tanang tao ngadto sa iyang kaugalingon. 2 Corintios 5:19. Wala kini magpasabot nga ang tibuok kalibutan gipasaylo, kundili nga ang tanan unta maluwas. Dili na isyu ang sala, kundili si Ginoong Hesukristo. Kaniadto nagabarog ang balabag, karon si Kristo na ang nagamarog. Ang bugtong tigpataliwala, tali sa Dios ug sa tao. 1 Timoteo 2:5. Now,
Karon natong isgutan ang ministeryo sa pagpasiguli. Sa higayon nga motuo ang usa ka tawo kang Ginoong Jesucristo nga iyang manluluwas. Hatagan siya og bag-o nga katuyuan sa kinabuhi. Lakip na sa usa ka mensahe, usa ka ministeryo, ug usa ka titulo ug kinimaw ang pagkaimbahador alang kang Ginoong Jesucristo. Bisag unsa pay imong pangita, mga kalihukan, abilidad, edukasyon o mga circumstances kinabuhi, ingon ikaw pagkalambigit pag-ayos tibuok higayon nga Kristohanong pag-alagad sama ni bisan kinsang pastor magtutudlo, ebanghilista o misyonero. Samtang ang pastor magtutudlo o ebanghilista mga pinalain na nga gasa sa pagkukabildo, ang matag magtutuo sa kaimbador alang kang Kristo. Diya sa 2 Corintios 5:18 nakanayon kini, gibuhat sa Dios kining tanan ug siya usab ang nagpasiguli kanato ngadto kaniya, pinagi kang Kristo o gihatagan kita niya sa buluhaton sa pagpasiguli sa uban ngadto kaniya. Karon, ang imong tahas ingon nga embahador alang ni Kristo mao ang pagsangyaw sa mahimayaong mensahe sa pagpasiguli. Gisulbad na ni Kristo ang suliran sa sala. 1 Corinto 15:3-4 ug mihimog pagpakigdait tali sa tawag sa Dios. 2 Corinto 5:20 busa aniya kami gipadala ni Kristo ug samara nga ang Dios gayod ang nangaliyupo kaninyo pinaagi kanamo. Sa ngalan ni Kristo naghangyo kami kaninyo nga makig-uli kamo sa Dios. Now, karon ang paglatas sa linya. Okay. Kay hisgutan nato nini mao man ang balabag nga gibungkag ni Kristo. Now, sa wala pa si Ginoong Jesucristo mamatay, before He died, ang labawng saserdote ra ang makasud sa balaan sa mga balaan, paingon ngadto sa presensya sa Dios. Siya ra ang makasud. Karon nga si Jesucristo misakripisyo sa iyang kaugalingon sa tuyo nga iyang tangtangon ang balabag. Bukas na karon ang agianan aron nga kadtong mutuo mahimong makasud na didto sa presensya sa Dios. Juan 14:6 nakanayon. Si Jesus miingon kaniya, ako mao ang dalan ug ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa Amahan kundili moagi kanako. Now karon nga gibungkag na ang balabag, ang imurang walay pagtuo ang makapahimulag kanimo gikan sa Dios. Kung mutuo ka kang Kristo, nan imong gilatas ang linya nga nagapahimulag. Kung dili ka mutuo, ang imurang kaugalingong kabubuton ang nagapahimulag kanimo gikan sa gasa sa Dios sa kaluwasan. Sanglit, wala naman din sa kalibutan si Ginoong Jesucristo aron pagtanyag sa iyang pagdapit kanimo personalmente. Siya nagasulti nga ri kanato pinagi sa iyang sinulat nga pulong. Mga buhat 16:31 ug sila miingon, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Naon sa may mahitabo kung mutuo ka sa higayon nga mulatas ka sa balabag. Ikaw ipagkatao pag-usab, ipagmatarong ug ipagdugtong ka ngadto kang Kristo. Maangkon mo hangtod sa hangtod ang dayon nga kaluwasan. Wala na gayoy makapahimulag kanimo.
gikan sa gugma sa Dios nga naimo pinaagi kang Kristo Jesus. Anaa kanay dayon nga relasyon uban sa Dios. Kung sa gisulti des Roma 8:38-39, kay nakasiguro ako nga walay bisan unsa nga makapahimulag kanato gikan sa iyang gugma, bisan ang kamatayon o kinabuhi, o mga anghel, o ang mga langit ng pamunuan, o mga gahom, o ang mga butang karon og sa umaabot nga kapanahunan, bisan ang kalibutan sa itaas o sa ilalom, wala gayoy bisan unsa sa mga binuhat nga makapahimulag kanato gikan sa gugma sa Dios nga naato pinaagi kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Now, dili lamang nga ikaw na anak kang Kristo, kundi ang Dios nga amahan, ang Dios nga anak, ug ang Dios nga Espiritu Santo nagapuyo na diha sa sulod nimo. Timan ni kana. Alang kanimo Kristohanon, mahinungdanon nga imo masabtan kana. Ug dugang pagyunihana, ang Dios nga Espiritu Santo nagabutang kanimo sa pakigambitay sa Dios nga amahan. Ug mao kanay gahom sa Dios nga gihatag diha kanimo sa tuyo nga makakinabuhi ka sa imong kaugalingong espirituhanong pagkinabuhi. Ang pakigambitay, fellowship, mapalungtad, pinaagi sa paghingalan sa imong mga sala ngadto sa Dios nga amahan. 1 Juan 1:9. Pinaagi sa ministeryo sa Dios nga Espiritu Santo. Ang Biblia, ang dili masayop nga pulong sa Dios, magapadayag diha kanimo sa tanang gikinahanglan mo aron makinabuhi mo ang Kristohanong paagi sa pagkinabuhi. Sa diha nga ang pagtulunan diha sa pulong sa Dios, mamahimo ng pasiunang butang sa imong kinabuhi ug magaanam sa pag-usab sa imong panghuna-huna. Ang imong katakos sa pagkinabuhi, gugma ug kalipay muugmad. Uban sa pagbungkag ni Jesucristo sa balabag, makaangkon ka nagwalay kinutuban nga mga kaygayunan sa imong Kristohanong kinabuhi. Ang paglatas sa balabag, mao'y sinugdanan lamang. Ang imong hapit, no dili hapit, ang imong hagit, mao ang pagkat-on ug sa pagtuman sa dadangatan nga pinalaing gidibuho sa Dios alang ragyod kanimo. Sa imong pagsugod sa pagkahamtong espirituhanon, mapadayag na unya ang imong dadangatan. Ang dili katuhuan nga relasyon mo diha sa Dios, ang matuod nga mga panalangin sa labawng grasya, Santiago 4:6, ug usa ka kinabuhi nga may kahulugan, may katuyuan, ug may kalig-unan nagapaabot kanimo. Now, ano yung mga ingnon tapakapin ni ining atong gitunan? Okay? Ang doktrina sa pag-isip. Ano sa may pasabot? Ang kahulugan ni ini mo kini. Paminaw yung mayo ni ini. Ang pag-isip o ingnon ta imputation, nagkahulugan kini og pag-ila, pagpaangkon, pagpahinungod, o pagpasangil ngadto sa iyang kwenta. Mao ni una. Ikaduha, samtang didto si Jesucristo sa krus, gipag-isip sa Dios nga amahan ang tanang sala sa kaliwatan sa katawhan ngadto kaniya. 2 Corinto 5:21. Sanglit ang tanang sala sa kaliwatan sa katawhan, giisip man ngadto kang Kristo dito sa cross. Gawas no na ang Dios sa pag-isip sa iyang hingpit nga pagkamatarong ngadto sa magtutuo sa dihang sa iyang pagtuo kang Kristo.
Roma 3:22. Si Abraham mao ang panigingnan sa pag-isip sa Dios nung pagkamatarong ngadto sa tanang magtotoo. Genesis 15:6, Roma 4:3. Siya mituo o may pagtuo sa Dios. Giapil sa pag-ihap sa Dios, giila o giisip kini ngadto kaniya ingon nga pagkamatarong. Ang pagkamatarong sa Dios ipag-isip lamang pinasikad sa pagtuo lamang kang Kristo lamang. Roma 3:22. No, daghang mga hintil atol sa panahon sa daang pag-isaad ang nakakabot sa pagkamatarong sa Dios pinaagis pagtuo kang Kristo. Samtang daghang mga Hudiyo nga nagpaningkamot sa pag-angkon o pagkamatarong pinagi sa ilang pagsunod sa balaod ni Moises, o kini sila wala gayud makakabot sa pagkamatarong sa Dios. Roma 9:30-33. Ang pag-iisip mao'y basihanan sa pagmatarong o paghatag o katagbawan. Roma 4:22, Roma 5:1. Ang pag-isip sa hingpit nga pagkamatarong nagapahimutang sa puruhan o kaygayunan sa pagdawat o mga dagkong panalangin madinhis panahon o madidto ba sa eternidad. Now, niya pa'y dugang natong pagpasabot kanimo niining ingnon ta mga pakampin niining atong pagtuon ang doktrina sa pagmatarong. Okay? Unsa may kahulugan? Ang pagmatarong nagkahulugan kini og kapanghimatuoran. Ang pagmatarong usa ka legal o balaodnong buhat kini. Diin ang Dios moisip sa magtotoo nga matarong tungod sa iyang pag-isip ngadto sa maong magtotoo sa iyang hingpit na pagkamatarong. Ang pagmatarong o kapanghimatuoran mahitabo sa higayon sa pagtuo ngadto kang Kristo. Roma 3:26-28. Ang pagmatarong gipasikan sa doktrinal nga prinsipyo sa grasya. Roma 3:24, Tito 3:7. Ang pagmatarong dili mahimong mahitabo sa balaod ni Moises. Roma 3:20-28, Galacia 2:16. Ang paagi sa pagkamatarong sa higayon sa pagtuo ngadto kang Kristo. Ang Dios muisip sa iyang pagkamatarong ngadto sa magtutuo. Isipon sa Dios nga namatarong na ang magtutuo. Sanglit na nag-iya naman siya sa pagkamatarong sa Dios. Ang pag-isip ug pagmatarong mahitabo sa dungan sa higayon sa pagtuo. Agig pangatarungan, ang pag-isip mao'y muuna sa pagmatarong. Ang buhat sa pagmatarong natuman ni Kristo dito sa krus. Roma 3:24-25. Ang pagmatarong o pag-isip mao ang nakasulbad sa suliran sa tawhanong pagkamatarong. Now, karon atong hisgutan ang bahin sa doktrina sa pagkabutang diha kang Kristo. Sa higayon sa pagtuo diha kang Kristo, at the point of salvation, ang Espiritu Santo mubutang sa magtutuo sa pagkadugtong paghiusa kang Kristo, pinagis pagbautismo kaniya sa Espiritu Santo. Ang pagkadugtong ngadto kang Kristo permanente nga anaa sa matag magtutuo bisag unsa pa ilang espirituhanong kahimtang. 1 Korinto 1:2 ug 30. Ang paghiusa o pagkadugtong sa magtutuo ngadto kang Kristo nagapalingkawas kaniya gikan sa Dios nung paghukom didto sa eternidad. Roma 8:1.
Ang pagkabutang sa magtutuo diha kang Kristo, mao'y nagakalifika kaniya sa pagkinabuhi uban sa Dios hangtod sa kangturan. Ang magtutuo nagaambit uban kang Kristo sa musunod. Mao ni giambit sa magtutuo. Kinabuhing walay katapusan. 1 Juan 5:11-12. Pag-isip sa pagkamatarong sa Dios. 2 Corintios 5:21. Pinili, Episo 1:4. Dadangatan, Episo 1:5. Pagkaanak, Juan 1:12. 1 Juan 3:1-2. Pagkamanununod, Roma 8:16-17. Binalaan, 1 Corinto 1:2-30. Gingharian, 2 Pedro 1:11. Pagkasaserdote, Hebreanon 10:10-14. Sa dihang mahiusa madugtong kang Kristo ang usa ka tawo, kay mituo man siya kang Ginoong Kristo ngayong manluwas, mahimo na siyang usa ka bag-ong binuhat. 2 Corintios 5:17, Efeso 2:10. Ang paghiusa diha kang Kristo nagagarantiya kinis magtutuo sa kasiguruhan nga dayon. Roma 8:38-39. Mga ilhanan sa atong kahimtang diha kang Kristo. Mo kini mga ilhanan. Diba nini? Mailhan lamang pinagi sa pulong sa Dios. Madawat sa gayon sa kaluwasan. Dayo na nga matang ug dili na kini mausab sa Dios, mga anghel o kaliwatan sa tao. Dili kini kasinatiang emosyonal o makapaukyab sa pagbati. Wala kini labot sa tawhanong merito, kaarang o tawhanong mayo. Dili kini makiusbawon ug dili na kini mapabintaha sa panahon o didto ba sa eternidad. Ang atong kahimtang diha kang Kristo nagatangtang sa suliran sa atong kahimtang diha kang Adan. Now, unsa may pasabot ning doktrina sa paghatag o katagbawan? Ato kining tun-an gamay. Kahulugan. Kini ang paghatag o katagbawan nagpasabot og pagkatagbaw. Ang bahin sa kalwasan nga nagatumong sa Dios diin ang iyang pagkakasaligan o pagkabalaan. Ang iyang pagkamatarong o justisya kini sila natagan o katagbawan sa gibayad ni Ginoong Kristo sa atong mga kasalanan didto sa krus. Ang Dios nga Ama natagbaw sa gibuhat sa Dios nga anak didto sa krus. Natagbaw siya sa iyang hingpit nga persona ug sa iyang hingpit nga bayad sa atong mga kasalanan didto sa krus. Ang paghatag og katagbawan nga gihubad gikas Griego nga pulong hilasterion, nagpasabot kini og dapit diin adto pa sa ilua ang mga sala. Roma 3:25, Hebreano 9:5. Nagahulagway kining maong doktrina sa dapit diin adto pa sa ilua ang mga sala nga didto sa sudlanan sa kasabutan. Ang paghatag og katagbawan gipadayag ngadto sa Israel pinaagi sa sakripisyo nga dugo nga gisablig ngadto sa dapit din adto pa sa ilua ang mga sala. Ang dapit din adto pa sa ilua ang mga sala nagatabon sa mga ilhanan sa sala sa Israel ngadto sa sulod sa sudlanan sa kasabutan. Exodo 25:17-22, Exodo 37:6-9. Duha ka kirubin nga nagarepresentar sa pagkamatarong o justisya, nagasudong sa sakripisyo nga dugo nga gisablig ngadto sa dapit din adto pa sa ilua ang mga sala. Ang dugo nga nagatabon sa mga ilhanan sa sala
nagahulagway sa maki-seremonya nga pagkatagbaw sa pagkamatarong o justisya sa Dios. Ang paghatag o katagbawan may kalabutan sa buhat ni Kristo dito sa krus. Ang kamatayon ni Kristo mitabon o milukat sa atong mga kasalanan uban sa pagkatagbaw sa pagkamatarong o justisya sa Dios. Levitico 16, 13-16. Ang paghatag o katagbawan maangkon pinagis pagtuo lamang kang Kristo lamang ug mo'y ilhanan, basihanan sa pag-isip sa Dios ng pagkamatarong. Roma 3:25-26. Ang paghatag o katagbawan nagasulbad sa suliran sa unsay ipatuman sa pagkamatarong ug hustisya sa Dios. Now, niya pagyoy atong isgutan bahin sa doktrina sa pagpasiguli. Okay, the doctrine of reconciliation. Unsa may kahulugan ini? Kining doktrina sa pagpasiguli nagkahulugan og pagpasiguli nga mao ang pagtangtang sa malabag tali sa Dios sa tao nga nagapuli sa panagbigkil ngadto sa panagdait. Samtang ang paghatag o katagbawan gitumong man ngadto sa Dios, ang pagpasiguli gitumong ngadto sa tao. 2 Corintios 5:18, Efeso 2:16, Colosas 1:20-22. Sa wala pa'y kaluwasan, ang kaliwatan sa katawan giisip nga kaaway sa Dios. Roma 5:10, Colosas 1:21. Ang panagdait managsamag kahulugan sa pagpasiguli. Si Jesucristo miani sa tuyo sa pagtanyag ug panagdait pinagi sa iyang buhat dito sa krus. Efeso 2:14-16, Colosas 1:20. Ang halad sa panagdait diya sa Levitico 3 nagalarawan kini sa doktrina sa pagpasiguli. Ang matagsakop sa reanong paniwalay sa Dios magtutuo sod sa panahon sa simbahan, usa kini ka ibahador nga nagarepresentar kang Kristo dinhi sa yuta. Busa, ang matagsakop sa reanong paniwalay adunay ministerios pagpasiguli. 2 Corintios 5:18-20. Ang paagi sa pagpasiguli nagatangtang sa balabag. Ang sala gitangtang pinasikan sa kaluwasan. Galacia 3:13, Efeso 1:7, Colosas 1:14, 1 Pedro 1:18-19. Ug sa walay kinutuban nga pagtubos, 2 Corintios 5:14-15 ug 19. 1 Timoteo 2:6, 1 Timoteo 4:10, Tito 2:11, Hebreanon 2:9 ug 1 Juan 2:2. Ang silot sa sala gitangtang pinagi sa pagpanas. Salmo 22:1-6, Colosas 2:14. Ang suliran sa pisikal nga paghimugso gitangtang pinagis pagkatao pag-usab. Juan 3:1-18, kun 1-18, Tito 3:5, 1 Pedro 1:23. Ang tawhanong pagkamatarong o tawhanong maayo gitangtang kini pinagis pag-isip. Roma 3:22, Roma 9:30, ngadto sa Roma 10:10, 2 Corintios 5:21, Pilipos 3:9, Hebreanon 10:14, o pagmatarong Roma 4:1-5, o 25, Roma 5:1, Roma 8:29-30, Galacia 2:16, Tito 3:7. Ang balabag sa hingpit nga kiniya sa Dios gitangtang pinagis paghatag o katagbawan. Roma 3:22-26, 1 Juan 2:1-2. Ang suliran sa kahimtang diha
kang Adan gitangtang kini pinaagis kahimtang diha kang Kristo. 1 Corinto 15:22, 2 Corinto 5:17, Episo 1:3 ngadto sa 6. Now, unsa man ning doktrina sa pagkatao pag-usab? Okay. Unsa may kahulugan niini? Ang pagkatao pag-usab, usa kini ka teolohikal nga pulong alang sa espirituhanong pagkahimugso o pagkatao pag-usab, to be born again. Ang pag-isip kinabuhing walay katapusan ngadto sa bag-ong namugna nga tawhanong espiritu sa dihang ang usa ka tawo mutuo kang Jesucristo alang sa kaluwasang dayon. Ang tawo nga gipagkatawo pag-usab mulatas gikan sa pagkamatay espiritual ngadto sa espirituhanong pagkinabuhi. Ang matag tawo sukad sa pagkalaglag ni Adan patay spiritually. Walay tawhanong espiritu ug nanag-iya og kinaiyang makasasala. Si Adan gibuhat nga may tulo ka bahin. Nanag-iya siya og usa ka lawas, usa ka kalag, ug usa ka tawhanong espiritu. Mao nang gitawag na siya trichotomos originally. Sa dihang nakasala si Adan, nawa gikan kaniya ang tawhanong espiritu, ning kuyos, mihiyos, nahimo siyang patay spiritually. O mitakboy dito kaniya ang kinaiyang makasasala. Ang tanang kaliwatan ni Adan, natawo nga patay spiritualmente. Ang tawhanong espiritu, mao'y maghahatag og katakos sa pagsabot, pagdawat, o sa pagbahin-bahin sa mga butang espirituhanon, ug mao'y makapagabot sa pagtutuo sa pag-angkon o pakikabitay sa Dios. 1 Corinto 2:10, 1 Corinto 2:10 o 12:14. Now, aron maangkon ang pakikabitay sa Dios, gikinahanglan ni bisan kinsa ang pagpakatao pag-usab o pagkahimugso nga espiritualmente. Juan 3:3. Ang pagkatao pag-usab o espiritual nga paghimugso buhat kini sa Espiritu Santo, dili sa tao. Buhat kini sa Espiritu Santo nga mahitabo sa higayon nga ang usa ka tawo mutuo kang Ginoong Hesukristo lamang alang sa kaluwasan. Juan 3:5-16, Tito 3:5. Og dinhi mauman kining atong pagtuon bahin ining mahinungdanon pag-ayo nga pagtuon, adding to the gospel a great danger. Busa karon, timan-an nato kini mga butang nga atong gitunan. Kini mao ang yawi nga dili kita madala, malingla, malansis ni ining mga mini nga pagsangyaw sa maayong balita sa kaluwasan kunuhay nga karon dili na maayong balita. Kailan namang gisagulan, gikuhaan, gidugangan, o unsa pa ilang pag-ilis niini. Kaya ang Dios dili buot nga naay mag-usab niini sa iyang hingpit nga paagi sa kaluwasan. There is only one way, and one way only, to get saved. Faith alone in Christ alone. Busa, kung dugangan ka na nga pagtuo, dili kaluwas. Kay ang matuod o tinuod yun, hingpit nga paagi sa Diyos mao. Just believe, faith alone, and nothing else, plus nothing. Mao na nga atong hinuktukan kini, pamalandungan kini, nga kita magapadayon sa paggunit gayod nining kamatuoran nga gisangkap sa Dios kanato. That so great salvation nga dili gayod mausab. Heaven and earth will pass away,
But my word will never pass away. Dili gyud mawagtang ang pulong sa Dios. Busa, ikaw nga may pulong sa Dios, dili ka na mawagtang. Ikaw luwas na o mao ka na ang pasalig sa Dios. Sa panahon nga mo pasalig ang Dios, kanang maong pasalig, garantisado. Dili mamakak ang Dios. God keeps His word. Magampo ta. Balaan na mga Diyos, nagpasalamat kami kanimo niining matamis nga gayon sa among pagpakig-ambitay kanimo ug sa imong mga pulong. Salamat o Diyos sa imong paglamdag kanamo. Niining mga butanga nga kami imong gisangkapan gayon sa mga butang nga among gikinahanglan aron dili kami madala o malingla sa mga paagi ni Satanas ang imong kaaway o among kaaway nga nagadumala nining kalibutan na. Ayaw itugot nga kami iyang pildihon, inunua kami, sangkapi kami sa tanan, the whole armor of truth nga mo among gamiton sa pag-asdang nining paagi sa among kaaway nga espirituhanon. Salamat. Nining among Bible study through the YouTube sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.